sa iyang kinabuhi. At maminaw ng kaagi sa atong letter sender. Dear Ate Deden, mayong hapon kaya kanimo Ate Deden, hingin masab sa mga naminaw karon ng imong tulamanon, mga buhing Handumanan Uban sa mga Awit. Nasayod ba ako nga sa kami niyo ati dilitanan puros kalipay, puros palamig. Gikinahanglan ang dako nga pagsabot o pasensya. Apan daw sa akong sitwasyon karon Ate din murag ako lang ang perming nagpaubos. Di kapoy na sad ko ate. Ako din si Mrs. A of Hinatilan, Cebu. May share ako sa imong programa sa problema sa akong bana. Nasa daw hinay-hinay nga nawagtang ang akong gugma ngadto kaniya. Namanday na nga tigulang na kami at ug nakabaton kami 5 ka buok mga anak. Pagawa ko ba masayod ug magdahom nga mao kini ang mahimong resulta sa ako ang pagsabot kaniya. Agong bana usa kini kapanday ate. Namanday ni sa usas silingan namong balay. Atol adunay katabang sa maong balay. Og iyang nahimong higala. Amang babae nga katabang nasayod siya nga minyo adunay pamilya. Ang akong bana ate. Nalibog na lang ko ate din. Ang kaniadto inig kauman sa trabaho mo uli dainis balay ug ate manon ang among mga anak. Apan sa daw nagkadukot na kinislang duha. Kay di naman ganahan mo uli ang akong bana sa mong pinianan. Kaya akong nasar nga adunay relasyon ang akong bana o ang maong katabang sa panimalay. Kini na bang babayhan na adunay nila laing kay tipo nati gawas sa akong bana. Usahay magapangutana ako sa akong kagalingon, asa ko dapit ni Sipyat. Unsa akong pagkulang ngadto kaniya. Akong pagmahal, pag-alima, pagtagad, pagpasensya, gibuhat na ako. Hinungdan nga doon kami 5 kabuk mga anak, kay ako siyang gipandayunan sa iyang gusto at Deden. Tugay namin nga nag-ipon, nataas na lang among pangidaron o karon pa siya magabinuang niini. Tungod ba kaha kay mas bata ang babae nga iyang gikarelasyon kaysa nako? Ate, kasado mi. Dili pa ko ganahan nga madako kini maong problema. Apan daw sa nagpakaulaw kining duha ka mga piduhat. Di ba ako ganahan nga mabungkag ang among pagpuyo ate din. Naglunang sa tentasyon pagpakabuang kining duha. Wa maghunaw na nga ako nga asawa ang masakit. Ang maapektaran. Grabe kaayo ate nga akong gimati karon daw sa nainsulto ko sa akong pagkako, sa akong pagkasawa. Abi kay batanon. Magbinuang di siya di ka na ako.
Wa naman na siya gugmang dali ka na ako at din nga nakabuhat naman siya sa ingon. Kulang ka ko. Ulihok lang ko siyang pagabana. Ang babae mo'y sadaan ni ini ate. Tungkol siguro kay mas bata pa ang mga babae kumpara diri ka na ako. Ate, tabangi ko ninyo. Ano na ba ko'y katugod? Pwede ba na ako silang makihaan o mafailan o kaso sa ilang gibuhat rin ako? Ate, mao kinagdako na akong problema sa pagkakaroon. Thank you so much, ate. Sa imo unyang paghatag o pagtagad o sa imong pagtambag sa akong problema. Kining tanan, gikan ni Mrs. A sa may hinatilan sa buo.